daw aldaw hatagbuhatun ta. Kusuanay huda kikaanad panhunaw hu alima hu karuwahan ha segundo na iman buhatun ta doon gayod. Sa ialan hatagsunuron ta, hayan sa COVID-19 sa hinungdan, yan ha itagngaranan ha new normal. Dinidaan tabag o ha new normal, maayad ha kaghunahuna sa makabulig ganit. Kunaon sibo sa dumahan na andan tau tagbuhaton gaon. Dayon tada iugsak dini tahuna-huna tau hanhalin on gayod sa kaula-ula tau iman. Yan hai panunultul puon tabukidnon State University daw lokal hakag pangulo Humalaybalay City pinaagi ho City Health Office Malaybalay, 2nd Congressional District of Bukidnon, Provincial Disaster Emergency Operation for COVID-19 daw mga istasyon ha membro ko kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas Bukidnon Chapter. Provincial Disaster Emergency Operation for COVID-19 daw mga istasyon ha membro ko kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas Bukidnon State University is a special place for teaching and learning. Its vision is to become a premier institution of innovative and ethical leaders for sustainable development. Its mission, the university shall primarily provide advanced education, higher technological, professional instruction, and training in the fields of education, arts and sciences, public administration, information technology, accountancy, law, and other relevant fields of study. It shall also promote research and extension service and provide progressive leadership in its areas of specialization. BukSU Quality Policy. Bukidnon State University is committed to produce globally competitive and responsible graduates through excellent instruction, responsive research, sustainable extension, and quality production for the highest satisfaction of its stakeholders. Bukidnon State University. Educate, innovate, lead. This is 104.5 DXBU 104.5. Bukidnon State University, through the Office of the Vice President for Research, Extension, and International Affairs, and the local government of Malaybalay, through City Mayor Honorable Florencio T. Flores Jr. and 2nd District Congressman Honorable Attorney Jonathan Keith T. Flores, bring you Pag-ambitay daw ag kaulian, Share to Heal, a social innovation contra COVID-19. This program is an information, education, and communication campaign to address the 9 dimensions of the new normal on health and wellness, governance and management, culture, education, mental health, media literacy, spirituality, legal, and economics and food security. Join us every Wednesday at 9 to 11 in the morning for a variety of learnings together with our credible speakers. Only here on DXBU 104.5 FM. You can also watch the simultaneous Facebook Live through Pag-ambitay daw ag kaulian Share to Heal and DXBU 104.5 FM page. Pag-ambitay daw ag kaulian Share to Heal, a social innovation contra COVID-19. Pag-ambitay daw ag kaulian Share to Heal, Bukidnon State University Social Innovation Contra COVID-19. Kini nga programa nagasiguro sa paghatag ug pagsabot sa publiko mahitungod sa mga sumbanan, hagit ug oportunidad ginha sa gitawag nga new normal o bagong normal. Kini usa ka pamaagi aron maandam sa pagsamot ang publiko diha sa pagwagtang ug pagkunhod sa mga hulga sa COVID-19. Mga labas nga impormasyon gikan sa masaligang tigpamakba sa isgutan ng lambigitang mga pribado ug pampublikong sektor nakip ang ordinaryong lungsuran. Paminaw sa pag-ambitay daw ag kaulian Share to Heal kini lang sa DXB 104.5 FM matag Miyerkules alas 9 hangtod sa alas 11 sa buntag. Please welcome our host Mr. Walter Aybalani and Mr. Andrew Lou Frank L. Cabigas. Pag-ambitay daw ag kaulian Share to Heal. Yes, check your Philippine Standard Time. It's now 9:02 in the morning. And syempre, kaoban na mo. Rato, karon no? Kami, ni atong partner,
Of course, Andre Cavigas, mga kapartner o atong partner karon, kung senior partner ba kung dapat itawag na, partner Walter Balani. Partner? All right, take two. Maing buntag partner, maing buntag, yes, partner. Tibuok, probinsya sa Bukidnon, Tibuok, Pilipinas, maing buntag. Welcome sa ato ang episode 23 sa ato ang pag-ambitay Dawag Kaulian, Share to Heal a Social Innovation Extension Project. And mga higala, ato usab nga ganina Andre, lahi-lahi ang tono ni ang mood sa atong palibot no usay. Mugawas ang adlaw, mugawas ang niya, mungit-ngit na po, yes. No? Pero dili na to na i-allow nga may mo-apekto sa ato ang exactly, adlaw, no? We will try to claim this day, mga higala, no? Nga isa ka-adlaw, nga makigbisog na sab kita, no? Sa tanan na to, nga mga giagian karon nga mga kasinatian. Mm. Ako si Walter Balani, mga higala, sa College of Arts and Sciences Economics Department of OP, Information and Publication Services. Maayong pagpaminaw sa atong University President, Dr. Oscar B. Cabanieles, sa atong VP for Academic Affairs, Dr. Hazel Jean M. Abiwela, atong VP for Administration Planning and Development, Mr. Dante S. Victoria Jr., and of course, VP for Research, Extension, and Innovations, Dr. Joy M. Mirasol. Yes, partner. Gato pong i-greet. Siyempre, kaoban natin sa itong programa. Ito ang extension component. Itong extension director si Dr. Jemilyn B. Paulican. And siyempre, ako dahil si Andre Cavigas, no, sa gikan sa National Service Training Program o sa Language and Letters Department. Kaoban niyo karong buntaga sa itong programa Pag-ambitay daw o Kaulian. Siyempre, ang objective sa ito ang programa, partner, ang Pag-ambitay daw o Kaulian or Share to Heal sa kanika radio-based university extension-wide project. Siyempre, ipanguluhan din sa itong project leader si Dr. Joy M. Mirasol. And siyempre, membro niini ang nalalaing representante or members gikan sa different colleges and units diri sa ito ang university. O siyempre, pinaagi sa DXB 104.5 FM, isa ka educational and community-based radio station of Bukidnon State University. We are broadcasting here every Wednesday. So make that a habit nga mamainogin mo para always mo ma-inform, no? And nagawa sana partner, naapunta sa ato ang streaming. We are streaming live atong FB Live sa Pambitan o Kaulian o sa DXB 104.5 FM. So 9 a.m. na, hantod alas 11. So ito yun ang i-advertise ato mga kapartner na nga always good maminaw sa ato ang programa. I think, no, partner Andre, andam na kaayo ang atong mga guests karong buntaga sa atong, yes, tema, sa atong dimension na gitawag og economic and food security. Pero antes, ana, partner, no, mga pagtimbaya sa atong mga abti kayo, nag-tune in o nag-watch na dayon sa atong live stream, no, kang Ma'am Ninfa, Do No Harm, kang Ma'am Jimeline, kang Donna, kang Ana Lu Socias, kang Loretta Canyo, of course, sa tanan ng mga naminaw diha sa administration building sa Bukidnon State University, maayong buntag. Partner, we have a video message para sa ato ang episode karon, no, to give us the tone and also to explain to us or to share to us more insights about our program. So atong dawaton ang atong video message, walay laing gikan sa atong project leader, Dr. Joy M. Mirasol. Pag-ambitay daw, huwag kaulian, Share to Heal was conceived out of our experience during the enhanced community quarantine. When the entire world came face to face with the reality of COVID-19 pandemic, at that time, relevant and accurate information was necessary to support government effort on mitigating the virus. Now that we are moving forward to the new normal, it is also essential that the right information is available, considering that we are traversing a path that is different from what we are accustomed to. Awareness will resolve to appropriate behavior change and can greatly help us overcome the challenges and seize the opportunity of this new and better normal. We are grateful to our partners,
the city government of Malaybalay, under the leadership of Mayor Florencio T. Flores Jr. and the 2nd Congressional District of Bukidnon, through Representative Attorney John Keith T. Flores. This collaboration will hopefully provide a platform for academic discussion and insights on the various aspects of the new normal, of course, with our invited credible speakers. We are excited to see all of you sa kahanginan o sa digital world. Atong nadunggan mga higala. Atong nadunggan ang atong Vice President for Research, Extension and Innovations, Dr. Joy M. Mirasol, na mausap ang ato ang project leader sa pag-ambitay daw ag kaulian. Briefly mga higala, no, ang atong programa is the university's response to help fight the infodemic, no? Matod pa sa kang Dr. Joy kaganiha nga aron nga ma-overcome nato ang mga challenges sa nga gidala sa COVID-19. Nagpasalamat kita sa mga partners mong gitawag tani og pag-ambitay daw ag kaulian, because by sharing we heal, we help heal. Mm. Og partner, ato pong i-greet, no, ato mga tigmaminaw karong buntaga, labi na na ato mga kauban diri sa trabaho, no, nga nagpaminaw karon a while nagkuan man karon napoy medyo training seminar to atong Kwamis, but at the same time na ato mga ubang mga partner na minaw sila sa itong mga programa karon og itong greet na itong mga kauban sa Language and Letters Department sa College of Arts and Sciences na namina karon. Labi na sa ito ang chairperson, si Dr. Salome L. Escalona, and sa National Service Training Program kung coordinator, si Sir Albert A. Celebran. Mayong good morning sa inyo diha, itong mga partner diha sa ato ang mga units and departments. Hi usab sa atong mga kauban din sa Economics Department. Shout out sa ato ang chairperson Dr. Cleopas Beth Hakutin og sa tanan nga mga miyembro sa ato ang Economics Department. Apil na sab sa akong amigo nga si Sir Ivan Villanueva. Yes, good morning Sir Ivan. Og sa uban natong mga units di ano sa ato mga guards sa namina karon security, si Sir Rondel Paraiso, no. Kuan pod amo ang chair or among coordinator sa DRRM diri sa school. Daghanan ako og kuan, oi. Daghanan ako og pamilya na bilong nga units. So good morning diha kang Sir Rondel Paraiso. Partner, ato sa mi greet ang atong mga kauban sa Pikas Lawak, no. Naa din na si Dr. Isene si Vivian, Dr. Ma'am Vivian, and si Sir Ian, si Ma'am Lapates, og si Ma'am Salomintao, and I think I saw also si Ma'am Cherise, Pempenko, Cherise, kaganiha, no? So hello, and thank you for joining us this morning. Last week, partner, bibo sa dinhi sa pag-ambitay daw ag kaulian, no? Kay atong nahimong topic diri ang katong culture and development, isa ka importante usab nga dimension na angayan natong tutukan labi na ba karon sa panahon sa COVID-19. Nakauban nato si Mr. Dovin Mark Alburo, founder siya mga higala sa Helping Hands Institute nga base diri sa probinsya sa Bukidnon. He shared about their IP youth organizations initiatives in responding to COVID-19. Og ang isa po sa atong nahimong guest last week, no, ang ato ang higala, angaray, no, angaray higala nato nga si Ma'am Lori Linda R. Marte, founder siya sa Taguluanon Women Weavers Association. So kaning mga hinabol, isa sa mga produkto nila, no, nga gikan sa abaka nga mga products. Og iyang gi-share sa ato pud mga higala ang mga kalihukan sa ilahang IP Women Organization in responding to COVID-19. So medyo it was a very fruitful discussion, partner, in general, no, kay nahatagan kita og mga kahibalo og kahayag unsa day ang gapangbuhaton sa atong IP community. So they're not just recipients, partner, of mga hinabang, etc., no. Actually, they're doing something also. They're doing meaningful things aron nga ma-survive sad sila og maka-contribute sad sa ato ang overall na capacity to survive COVID-19. Okay, partner. Sumunod itong episode last time, no? Although, sad to say, wala ko nakapaminaw last week, medyo na busy.
and weeks before. So actually muna ako ang sa tong episode 23 mo pa ni akong first time since December no nakabalik sa ato ang programa kay welcome to the show. So unang kabantay mo basig na ay so, si partner Andre nga kapuliki man sa kaning atong mixer. But anyway, kwan kaning alam na no, medyo nawala. But anyway, today we are back. Oh, I am back again and I'm so thankful nga kay tay nagkauban. Ug karon partner ato ang topic karon tungod kini sa financial literacy in the new normal. No, so kanang sa mga syempre financial literacy more or less ka-relate ang tanan ani because tanan-tanan nag problema financially especially during the time of the of this pandemic. Okay, so parang partner nanaraba ang ato ang guest no and she's very early kanina and ato na siya. I can't wait to introduce her partner kay the topic is very actually very interesting yung kayo. So without further interruption, ako siyang introduce na partner no. Atong guest karon is an associate planner. So is a registered financial registered siya sa Financial Planners of the Philippines Incorporated and isa siya ka HROD consultant or coach no. And siya is a doctor in human resource and she is an associate financial planner and kani partner no di na to siya basta binuangan ni kay Lean Six Sigma Yellow Belt Professional. Agay. Metaw. And she wants to be called ano atong tawag siya is Coach Jenny. So ladies and gentlemen ato ang guest karong buntaga is none other than Dr. Fe Jennifer B. Perez or Coach Jenny. Coach Jenny, good morning. Kauban nimo karon si Andre Cabigas and of course akong partner si Sir Walter Balani. Good morning sa inyo no Sir Walter and Sir Andre og sa tanan nga taga Bukidnon sa mga nagpaminaw sa atong DXBU bisan pa sa mga silinganan siguro nga mga probinsya kung madungog kita. Salamat sa oportunidad nga ako makauban ninyo no bisan sa gamay lang nga panahon tungod kay ang topic is this really requires unta no a lengthy period of time pero sige lang ato lang sulayan kung unsay ato ang maambit sa atong mga nagtigpaminaw karon. Good morning Dr. Perez, Coach Jenny. Can we call you Coach Jenny now? Yes, oo. Coach Puti Ma'am Apil. Welcome sa atong show ma'am and thank you sab no sa imong oras na bigatin para sa atong programa. Ako dai si Walter Ma'am. Ay gala, atong makauban karon ang eksperto siya sa topic yun na ano. Sir, murag hinay. Medyo hinay ang audio. Okay. Yes, what about this, ma'am? Okay, sige po. Mayon tag-okay atong connectivity, no? Pero sige lang, padayon lang gid ta. Kaysa amo po din, medyo hinay gyud for the past days. Sige, sir. Medyo sige hinay lang, ang audio. Carry lang. Sige. Tapos mataan ni ma'am. So, sama sa kong giingon, mga higala, ang atong kauban karong buntaga, isa ka-experto on financial planning. No? So, siya ang isa siya sa mga associate planners, sa registered financial planners of the Philippines. Doc, or Coach Jen, pwede ba ni mo may ma-brief, no, kadali? O, brief na ni partner, no, kadali? No brief sa atong gitawag na financial planning. Kung sa may trabaho sa usa ka financial planner, ma'am, o nganong importante man siya nga function. Thank you. Okay, ang trabaho sa financial planner is pagplano. Magplano. Mura na sila finance doctor actually. Mura na siya doctor sa mga tao kung kita doon na naidaghang problema sa ato ang kinabuhing financial. So primarily ang usa ka financial planner mag-offer na siya og mga financial plan proposals no mao gina siya ideally pero naapod tay mga advocacy programs which in my case naapagid ko sa advocacy programs kay tungod nakita nako nga murag diha pa siguro gyud nga level nga kinahanglan atong katawhan magtuon sa una kay unsa man kuno i-plan no kung wala diha no wala pa ang kwarta wala pa ang bahandi wala pa ang ektarya ng mga asyenda so magtigom sa ta so magcreate sa ta wealth una siguro ko mo-offer na pod for the financial plan proposal so advocacy programs and offering of
financial plans, no? Depende na sa need po sa ang mga kliyente niya. So ma'am, you mentioned na before ka mo invest. So mag-una sa taong save, no? Kung sa ba ang mga pagtulunan or mga tips nga atong mahatag in sigida diha sa atong mga katawhan, no? Mahitungod sa saving, no? Kay kini nga concept ingon nila ang Pilipino daw kuno kay medyo aver kusog mag usani diretso ang kwarta ba lahok diretso, no? Na kasagaran sa atong sektor daw nga kadaghanan sa atoa ang kwarta medyo deficit, no? So kamon sa atong ma-share mahitungod sa pag-save labi na ba sa itong mga kaigsuunan ng mga dagmay po ng income, no? O ito pong mga dili sa kaayo na po ang ilahang mga kita. Okay. Actually, Sir Walter, dili gid bi dayon sayop ang notion o ang pagsabot nga mag-save diretso. In fact, kung daghan kag utang, ayaw pag-save. Maay pag magbayad ka ng mga utang. Oo. Okay. Baka sabot mi kung kana dayon ang notion gyud sa mga tao nga save tungod kay siguro nagkulang papunta sa ato ang pagtuon sa financial, no, nga bahin. Sa ako nang ipasabot, aduna man gyud tay mga mura bitaw na siya og framework sa financial planning. Now this is personal, no, may kag personal planning meaning kwarta nimong kaugalingon, kwarta nga kinitaan sa matag magtiayon o sa pamilya. So, una gid ana is dili savings. Ang first gid nimong buhaton, ang foundation gid nato is padak-on sa nimo imong income. So, you need to create wealth first, no? Unya pagamyon imong gasto. So, kun ang equation ana is increase your income but decrease your expenses. Okay? Kay in the end, unsa ba imong i-save kung wala kay walay mo abot nimo nga sa imuhang panudlanan. So ay, dili na to kalimtan karon nga panahon, kinahanglan mangita tag pamaagi nga mudaghan ang atong income, daghan ang musulod sa bulsa o ayaw kalimti gamay ra gyud dapat ang kwarta nga mogawa sa bulsa. Okay? Now, duha pud ka klase ang income. So naa tay passive income, naa pud tay active income. So sa atong pagpangita kung unsay atong mga mahimong mapangitaan karon og income, ang active income mao na siya tong kanang gihinaguan gid nato. Gikan gid sa atong singon. So for example, ang atong mga trabaho, tungod kay kung dili ta mo musulod sa opisina, dili ta mo adto sa atong mga factory, wala man tay income. Now, naa po tayo gitawag og passive income. So, kanang passive income, exactly the opposite. Dili ka maghago, pwede ra ka matulog, ayahay kay ang kinabuhi, apan mo abot ang kwarta. Now, sa atong mga seminars, kanunay na natong ge-emphasize nga sa dihang ikaw magkaidara na, ang imong focus dapat is passive income. Tugod kay, natural magyud, no, makita nato nga mupalya na magyud ang lawas nato, no, daghan atang gibati. So kun ang tao sa dihang magkaidaran siya, magsalig gihapon siya sa abot sa iyahang lawas or the active income, sa abot sa iyang kahago, medyo lisod na, very stressful na sa iyaha. So mo na nga as we would look for means, no, nga mangita tag pamaagi nga mudaghan ang atong income, kinahanglan mag-focus ta didto sa passive income kaysa ato ang active income. Unya ang atong gasto gamyon gina nato kay ang sakit kay sa Pilipino kanang gitawag natog inflation lifestyle. Kani bitaw sa dihang musaka atong sweldo, musaka atong income, musaka man pod ang ato ang galastuhan, no? Makarelate ta ana nga mo nang makaingon sila na murag wala may diferensya sa dihang gamay kong sweldo, gamay pod ako ang ana, gamay kong sweldo di maigo, dako kong sweldo di gihapon maigo. So ngano kung ngano di ay nga problema tungod kay na nabiktima ta dayon, no, naadto dayon ta sa gitawag og lifestyle inflation. So likayan na nato mga kaigsuonan. So kalma lang, kinahanglan nga sa dihang mudaghan ang imong income, daghan ang kwarta nga mosulod sa imong bulsa, paningkamot nga gamay rasad ang kwarta mo nga mogawa sa imong bulsa. So mo na nga you look at your spending, no, kana bang bahala nag-ingnon ta nga report or tihik, pero naa ta sa ato ang wealth management, nagpundar ta sa ato ang financial nga kinabuhi. So mo ginay una unya sa inyuhang mga expenses, labi na gid karon sa new normal, no, imbis kay problema challenge karon ang kwarta, hala ang tao karon kay grabe man sad ang temptation sa paggasto. Okay, nakuha na ninyo tungod kay sa una mo adto pataog
mall. So kada bitong naapagitay effort mamiliti mo mo adto og mga shopping center, pero karon kay tungod anang mga online shopping, hala nadali naman lang kay click-click na man lang kuno, di ba? Click-click na unya kanang gamay na lang nga pindot, wa na makapalitan. So mo nang mobalik gyud ko sa pagtulon-an for kasi we conduct seminars and coaching on financial literacy. Ang paggasto batasan gina siya sa tao. Okay, so bisan pag after ani pila ka seminar ang ato ang natian, pila ka radio program nga ato ang napatian, kun ang batasan sa tao sa paggasto dili mausab, dako gyud tag problema niini, no? So mao na siyang dapita sa behavioral finance sa kinahanglan i-settle sa nato nga kinahanglan mausab bitabag imong mindset nga sa dihang nagpundar ta sa ato ang kinabuhing pinansyal, usbon gyud nato hinahinay ang atong batasan sa paggasto, no? Unya kanibitang usbon sa gid nato atong mentalidad kasi bisag unsaon nato pagpaningkamot, kung ang ato gyud na mentality is pinobre, pobre kita, no? Maglisod kita o sabaw ana. So kinahanglan nagitay rich mentality, no? Kanang dato nga mentalidad, kanang kaharuhay nga mentalidad. Now, more or less, wala man ko'y time good na ni Ana, no? But perhaps, you can always invite us sa People Dimension Training Center para sa kanang mas detalye good nga pag-explain di Ana dapita. Pero ang punto good is you have to have a rich mentality. Dili pwede nga pinubri nga mentalidad, no? Kay what your mind will conceive, no? Kanang it will also be, no? In reality. Unya, pagkakuman sa pag... Yes, yes, sir. Ma'am. In a nutshell lang, ma'am, unsay pwede na to ma-pick up, no, ma-take away karon sa anong rich mentality. Bisag isa lang ka, siguro change of mindset, ma'am. Oo. Ang sa rich, ang pagiging rich mentality to, sir, sa neuro-linguistic programming, kinahanglan imong i-change ang imong mga languages. So, for example, kanang muingon bitaw ka nga, pobrera man me. Pila ragoy kinabuhi sa pobre, mga nga nabitaw, iasa man na ako ang sobra, di man ako nabadala sa langit. So anything you speak, it has power, di ba? Even the Bible says there is power in what you confess. So kanang ato ang gipang istorya, mo po na atong makinabuhi. So bantayan gina na to, no? Kanang inana. Kanabitaw mo dawat lang tanga, mo ingon nga, maayo magnabuhi sa sa sweldo, nabuhi man sa utang, inana. So kani nga mga lingguwahe kan panultihon nga na atong nagawa sa atong baba, gikan na siya sa frame sa atong mind. So dili na ta mo dawat ana. So kinala atong dawaton gyud na dapat na tay sobra. So di ta mo ingon na ang ani ra pila raman ana, no? Kana gyud word nga ra mo gina akong gina pa delete bitaw sa imo mga statement starting today, no? Dili tapo imong da pinobre ra. Na magura effect, no, sa neuroscience, lagi na siya effect sa imong brain. So mo nay ato, that's why sa financial planning mag-watch gid gihapon ta sa atong mga lingguwahe nga manggawa sa atong baba. Okay, dako kay na siya. There is always power, no? Naagi power sa atong ginapag-istorya, Sir Walter. Okay, so no more pobrera, maoraman eh. Ing ani ramang ko, okay ra, wa man ko'y, wa ko'y sobra. Kay kinahanglan kita na ay sobra. Kay ingon bitaw ta, what you cannot give what you don't have. So sige tag ingon nga pinobrera man yun. So na to pagtabang, wa man kita'y sobra. Kay mo ingon man punta nga, iasa man ang sobra, di man ato madala sa, o yan. Ya, mo ingon na po dayon ta. Ang atong confession is pila ragoy kinabuhi, basta kay makautang. So murag we settle on mediocrity ba. So dili kana siya ang disenyo para sa ato, ano, when we speak on the spiritual side, God has a grandiose design for each and everyone, no? Kanang gwapo ka, so mo nang diha gita mo align sa ato pong financial nga kinabuhi. Okay? So, una to akong i-continue, no? Pag humani mo padako sa imong income, nya pagamyo ninyo inyong gasto, moto no, you check your needs. So karon gyud the want versus need, I think that's basic. Kung unsa kinahanglan, mao lang sa kadtong mabuhi ta nga pwede rag wala, ayaw lang sa to. Labi pag og nagkalisod pata karon. Especially in this challenging times of pandemic. So kana lagi na mo balik gyapon ta sa batasan sa tao nga dali ra ta maibog, dali ra ta mahilo, dali ra ta matintal. So i-check gid nato diha nga to ang behavior. Likayan sa nato ang issue, ang mga sobrang gastos. Kinahanglan more.
more gyud ang kwarta nga mosulod sa bulsa. So kung dunay ingon pabitaw, daghan ang klase gyud sa income, no? Pwede ka mag sideline, pwede ka mag invest, pwede ka mag business, pwede ka mag sideline, mga ingana nga butang, no? And then ang ikaduha, aside sa dihang daghan na kag income gamay kag expenses, ayaw kalimti. Kanunay na ko nangiingon nga that is the second level of your foundation, na agi kay protection. No, protect yourself first, okay? Remember that. Maingay ko protection, you protect against unsa may atong proteksyonan? Sakit ug balatian. Unsa pa? Proteksyonan ang mga kabtangan. Proteksyonan ang kinabuhi, okay? So maingay kag sakit ug balatian tungod kay daghan mang masakit man kita, no? Sa dihang lapi pag karong panahon na, so kung wala kay protection, kutkuton imong kwarta. So imbis kay nagather na ka, nagpundar ka daghang kwarta, usara na kasakit, hapay tanan. So that is why ang tao nga wala gi financial literacy, ang iya ra gyud huna on diretso ay magnegosyo ta, ay magsave ta, nalimta niya nga naa da na siya mga foundational frameworks nga kinahanglan nato sa nga himuon. So mo nang mobalik kita sa insurance. Dili ko insurance agent, pero ang naminaw nato karon, ang uban pod nako nga mga coaches are also insurance agents. Kay nanginahanglan gid ta, no? Bisan pag wala tong pandemic, no? Kinahanglan kita ana kay tan-aw akong kamot, makita man siguro ninyo, no? Ang insurance mang gyud, taming na siya. Kana bang shield na nimo ba? So unsa man ang mga mo shield, ngano man nga imo mang i-shield ang imong kwarta, kay kutkuton man na siya. So isa sa mga sikreto sa mga dato, insurance. Walay dato nga walay insurance. Okay? Tungod kay iyahamang proteksyonan niyang bandi. Maobitaw na nga ang dato, masakit, di niya gasto niyang kwarta. Maingon siya, insurance, bayad. Ang dato, masunugan, calamity, ngano dato maghihapon siya? Tungod kay di niya magasto niyang kwarta tungod sa insurance. Pero ang tao nga, dili kasabot ni ana, maingon man dayo, no? Lahi man ang notion. So again, sa government, dit na aman tay PhilHealth. Mo nang tatanan nga naminaw karon, no? Pagkuha gid mo ana, labi pa gitong mga self-employed, SSS, PhilHealth kana nya protection sa kinabuhi, kay kun ang Dios mo ingon nga uli na sa tong gigikanan, na asa man ta paingon, no? Asa magunsa man atong pamilya? So na gitay life, okay? So mandatory life insurance, property insurance og health insurance. Isolve sa gina ninyo, una gid mo mamalit anang mga butang nga pwede ra gid sa gid og wala. Una mo mag-save, una mo pwedeng kamot sa gid mo nga naa moy protection. Sama sa akong giingon, taming na siya. Protection na nimo sa imong wealth. Okay, para dili mahurot, no? Daghan bitaw ta madunggan nga mingon nga sus time, saya nga oy nakatigom na unta ko, nasakit man ka isa ra ako ang pamilya, hurot, loan na pud ta. So mao na nga ang usap pud sa sulbad nga dili ka magsigig pilas, dili ka magsigig reloan, dili ka magsige og reloan anang emergency fund, calamity fund, is pag-put up na sa imong protection. Okay? Kay mo biya na yung reason, nga nung mangin nga magsige mantag emergency, nga nung magsige mantag calamity loan, tungod kay nabati na to, no? Wala tay igong protection. Okay? Katong maka-afford, palihog, naagid tay, dili man good na, enough good, no? Sa ato ang gipang mention ganina, kato PhilHealth, SSS, o guban pa, mas nindot good po na tay private insurance na gipang kuha. Dihang dapita, kamo na i-connect sa inyuhang mga insurance company tungod kay dili man sad ko pwedeng mo endorse. Okay? So, walay endorsement. Mo na kanindot na to, Sir Walter, kay kuanta, Sir Andre and Sir Walter, kay pure manggod atong financial literacy. So we do not endorse any product, we do not endorse any company. So sa atong mga financial seminars, yagyaga ni siya tanan. Okay? Kanabang, kuan, kanang pros and cons, no? Unsa inyo hang dapat mahibal-an, hibal-an. Kaya ang usa ka insurance agent, di man musulti sa inyo ha, unsa sa'y mahitabo. Usa ka investment company, di man po musturya sa inyo, unsa sa'y dangatan sa inyong kwarta. Natural, no? Kay negosyo man na. So, inana. After Sir Walter and Sir Andre, usa tanang tigpaminaw kong nanatay protection, dako na tag-income, magbayad ta sa itong mga utang. I-settle sa gidang atong utang. Okay? Mm-hmm. Dili lang siguro kung mo-recommend nga eliminate kay murag imposible ang zero debt level
No? So dito lang po sa pinaka-practical, manageable. Okay? So parehas itong word ganina ba nga, carry lang. Naakay utang, pero carry lang nimo. So mingay kung carry lang nimo, pag abot sa due date, makabayad ka. Alright? Takuha na to. Pag abot sa due date, makabayad ka. Maabot na gani ang time nga, nag-due date na, na-stress ka, di nakakatulog, mag-loan ka, aron ibayad o laing loan, dili na siya maayo. Okay, dili na siya maayo. So mo na nga dili manageable imong debt level. So kinalan imo na siyang i-trim down. Kay ayaw pag-save kung daghang kag utang. Tungod kay di ba makita na to nga maggamay pila ra may tubo anang savings nimo kumpara sa interest sa imuhang utang. Oh. Notice? Oh, correct. So mo na nga i-correct sa ginang inyong notion nga mag-save daghan unya dako siyag utang. Nakutkot man imong bandi ana. Tungod kay gikaon siya sa interest, bayari na siya una ka and then masabtan po nato later nga lahi ang purpose pod sa atong savings, okay? Sa mga prep sunod. Coach Judith, hait kay ini nga mga impormasyon, no? Maigo gid ang mga Coach, oh, Coach Jen, no? Sa atong mga atong naminaw sa ato karon nga naay mga mali. Oh, that's why kulang rang isa ka oras, no? O sige lang ma-invite man ko ninyo, Ma'am Tess, sa Lumintaw Doc Tess. If you're listening, I mission accomplished to you. Siya magigahangyo na ko niyan eh. Oo, in fact, baka naagad ko dana sa bukid noon before. LGU Maramag is one recipient of financial literacy. Every year na ako sa ila actually. Oo, gatudlo ta dito yun sa ato ang mga kuan, mga empleyado. Unya, pag humanan ng sa utang, isa lang akong tip, ana, Sir Walter and Sir Andre, kung matake note ninyo, sa inyong net income, not more than 15 to 20% sa inyong net, maura na inyong dapat pangbayad sa consumer debt. So may ngayon ko consumer debt, di ba lalahi matadaghan, matagklase nga utang, pero kana bitang utang sa mga butang nga dili bitaw mo appreciate ang value, kana bitaw these are debt for items that do not increase in value over time. So ilimit na ninyo, ayaw nga ang tibok ninyong income, gihurot ninyong pangbayad sa utang. So, 20% lang, 15 to 20% lang ang ilimit na to. Kung mangutang mangganita sama sa ganang rep, appliances, may nga na ba? So, for example, kung 10,000 ra imong net, 2,000 lang, diha lang ka mularo, dili kay 8,000 ta na nang ipangbayad, 2,000 na lang yung nahabilin, amo, nang pubrigid atong labas ni anak. Daghan pa, pero dili na naku ma-mention dere. So, after sa pagbayad sa utang, ang imong ikaupat, naagid kay emergency fund. Sa tanangan na minaw karon, maugin ni ang pinaka-connect with pandemic. Abi ninyo, before pandemic, daghan man tag mga seminars, daghan gud ang nag-PM sa kuha, nga, coach, tinuod gud ang imong giingon, pero may gud kung aning kanabitong emphasize na naa kay emergency fund. Unsa man ang emergency fund? Kaning emergency fund, liquid ni siya nga cash. Anytime kung dunay emerhensya makuha ninimo. Alright? So muranig inyong term nga savings. Actually ang term ana kung ang purpose is kuhaon nimo tungod sa emerhensya ang tawag ana dili savings, emergency fund. Okay. Now, pila man unsa may balor ana pila amount sa emergency fund? Ang emergency fund is 3 to 6 months of your monthly income. Ipuna na siya pagtigom ana imo nang iset aside, pwede nimo ibutang sa bangko, ayaw i-time deposit kay di man nimo na makuha dayon during emergency, pwede nimong i-savings or pwede sa current account. Pero abi ninyo tungod sa pandemic, gisaka na siya with some financial experts around na ang amuang gina-recommend ana karon is go for 1 year. 1 year equivalent of your income. Ipo nagig ka. So you see, no, dili pa giday karon ang panahon, Sir Andre, no, Sir Walter, nga magsige ta ginasto kay daghan madiaytang tigumon para nindot ang atong kinabuhi, para hapsay kanabitong haruhay ta nga magpuyo ning kalibutan, dili stressful nganong man naa kay mga funds mo nay gitawag. Ayaw gid kalimti ninyo emergency fund. So maingon mo coach diyan kadako man ni ana, so tigumi ninyo. So, magbutang mo, ana. So, nakuna mo yung passbook. Butangin na, emergency fund. Hulugin na ninyo. 1 year equivalent of your income. Syaro. So, bisan pa, o kaning pandemic mo linger, buhit ta. Tinuod bitaw katong mga participants nato sa ato ang seminar.
haruhay sila, nag-ingon gud sila, Coach Jen, thank you gud kaayo, nintuo man gud sila unsa emergency fund. Pero katong uban nga mo pay pagsugod, gwapo gud tungod sa pandemic, daghag realization ang katawhan. Naka-realize sila how important gid ay ang usa ka financial literacy sa ilang kinabuhi. Kay karon naman ni kanalaging awahin na bitaw ang pagbasol ba nga sus kung nagtuo pa lang dayon ta ko pila gusto ka months nag lockdown ta. Alright? Now, after na kay emergency fund, pwede na ka mag savings fund. Ayun. So kanang savings sir, katong ganina bitaw inyong giingon, ang purpose sa savings is gastuhon nimo siya. For example, daghan bitaw kagusto sa kinabuhi, kanang mga goals na to. Kasi actually, ang imong mga financial goals, ang mo satisfy ana is ang imong savings fund. So for example, may ngayon ka, mupalit ka na sakyanan, mupalit ka appliances, na akay travel, muadto ka ani, ayaw pangutang. Okay? Ayaw pangutang. Adto ka sa imong savings fund. Okay? Inana, kay ang mahitabo, magunana, every time, kanabitang instant gratification ba? Nga, if you want something, you want it now. Dili na maayo. Usbon gana nato nga mentality, kana nga mindset. Kaya wag ito'y padulungan na. So, munang natay savings fund, punduhan ni mo siya. Di lang na ako mapakita sa inyo ha, but gatudlo me a savings plan sa usa sa mga pamilya. Okay? But naana sa amo ang mga actual financial seminars. Okay. So, okay. Karon makita nato nga different day ng emergency fund o savings fund. Ang savings fund, gastuhan na para nas imong gusto sa kinabuhi kay kinalan mangandoy magita. Nagitay mga financial goals. Okay? Yes. Now, pag naana kay savings fund, ang second to the last is kana nang magpadaghan ka sa kwarta or kaning investment. Okay, now, take note, ang among mantra ana, may ngay kag mantra, ang motto gid ana, invest in your surplus, invest in your excess. Okay, maminaw siguro gid kaayo ang tanan. Kun kamo magpadaghan o kwarta, mag-invest, mo manay Bisaya siguro sa pag-invest no, gusto ta nga mulambo mo daghan atong katigayunan. Kinahanglan naatay sobra. Maoy imong i-invest. So kung wala kay sobra, dako tag problema kung nag-investment ka. All right? So kasi invest in your surplus man siya. So okay. That is why, dako ni siya nga area sa topic ha, pero mulakbit lang ko gamay. Ang investment mang good, risky. Tingay kag risky, duha ra gyud paingnan ni mo ana, mulambo or ma-failure. Okay, so kung halimbawa, inutang ni mo, unya na-failure, balik as uno. Okay, kay dili man ni mo excess, pero kadtong uban nga nag-invest sa ilang sobra, sa dihang matiurok ang investment, okay lang. Mura siya og mo nay sikreto pud sa mga dato. Ngano nga ang dato? Makaingon bitaw ta. Makabangon sila dayon. Matingala ta bangalan no na napalpak ang usa ka negosyo pero murag wala raman. Tungod kay gwapo ang financial planning. Pero kaning uban nga harahara bitaw o harahara bitaw nga sige ana. Wa man sa kalibutan nga grabe ang risk sa investment. Ay nga na magid na the more money you want, the more risk you will have. Okay, namura gina ang kinabuhi, gusto kag daghan, dako po nagrisgo. Gusto kag gamay ra, oh, gamay ra po nagrisgo. Okay, pero mas nindot gud mag-invest kay ang pagdato na as investment. Okay? Murag nindot na mo da, nagtan-aw ko sa inyo ha diri ba, murag interesado, motivated na kayo mundo ha sir. Si Sir Andre, si Sir very much ma'am, you mentioned nga na line ay last ma'am, then we will proceed with our social media. Okay, ang last is estate planning. Okay, ang estate planning actually is gamay lang gid kay ang iingon nako ana nga before gyud ta kanamitang mutaliwan ng kalibutan dapat na plano ang katigayunan. Mo na siya distribution sa wealth, okay? Ang last if napakoy time sa investment lang ko na lang koy tulong nga ibilin Sir Walter no kana bitang bantayan ninyo sa investment. Mingi kag investment daghan man nga area, pwede ka magnegosyo. Investment na pagpadaghan sa kwarta, pwede ka mo appeal og mga mutual funds. Pwede ka mo join gapon kana mga kooperatiba nato, mga inana sa mga government employees. Kani bitong pag-ibig, sa pag-ibig ba MP2, pwede pud na that is a mutual fund, pwede mo ana mo sulod. Dapay daghan uban na po kay variable universal life insurance, na po kay real estate, pero kanilang yung tulo akong ibilin sa inyo ha. Ayaw pag-appeal og investment kung wala ka kasabot.
So bisan pag moingon sila bak dako kay ni kita wa man nimo kasabti na ayaw pag appeal. Ikaduha kanang dapat dunay naay participation ang government. Kanibal esensyado, kaniba naay permit. So for example, kung negosyo ni naay business permit, kung kani gani mutual funds, securities, then naa ang Securities Exchange Commission nga registration. Unya ikatulo, ikaw ba nakasabot sa business model? So pasabot ana, nakasabot ba ka asa mo dapit mo kita? Kay kung wala, dili pod maayo. And then bawal beware sa investment scam or kaning mga ilan. Siguro sa sunod nga mga pagtanagtagbo nato, dito na nako na i-discuss no, ang unsa gid ang pag-detect, paglikay sa mga scam nga pero tinaghana na karon no, di na lang ta mo-mention sa uban kay uban kay it hurts pa daw. Wala pa ka move on. Wala pa ka move on. So sige. Salamat kaayo. Kuwarta mo palayon pa later on sa dugang pa nimong mga inputs. Atong kauban karon ang member, isa sa atong member sa atong social media team wherein kaniya mga questions gikuha kini sa social different social media platforms. Kauban na to karon si Sir Ayan Nicosia og maghatag siya sa pipila ka questions para sa imo Coach Jenny. Hi, good morning, Ayan. Doc. Good morning, sir. Yes. First question, Doc. Speaking of savings, daghang gapangutana, no? In this time of uncertainties, what or where is the best institution to save? Banko. Banks. Mm-hmm. That's the very kuanga, that's the safest hub na to. Walay lain bangko. They are regulated no by government and then ano gid sila kanang kampante ta no, kung maghasgot makakag savings kanang katong giingon ganina no. Yes. ipatago ang kwarta bangko. Yes. But we do not I do not recommend banks no, pero kana bangko gid ang adto isa inyong kwarta. Okay, thank you. Second question, Doc. Many Filipinos, even OFWs, lost their jobs due to this pandemic. What are the best ways to manage money after job loss? Okay. Wala siguro na i-manage kay nakuan gani, no? Na nawad-an o palingan na buhay. Akong patambag, sila gamay. Sir, no? O akong itambag sa giyot. Magtuon sa kasama nini, no, we get financial education first. Mm-hmm. That's why among campaign karon daghan kay ko coaches karon that are OFWs. Kay maura man gihapon, 'di ba? Mura man ni siya kano bitong period of discovery nila nga kun tudluan na nato diretso iyon na negosyohon na nya dili man di ay mao. So get the financial education first nya. Diha magud nato makita kung asa siya hiyang sir. Kay dili tanan hiyang sa negosyo. Mapalpak raon niya siya kaya na mag-iuban padiritsuon og negosyo sayop na siya kaya naa pa mag-i-test na to. So ganina magud sa investment wala lang tay time na magud na i-testing unsa ka nga klase nga investor, so dito na siya dapat i-guide. Okay, so for returning OFW, connect yun financial education, financial literacy first. Bahala nag one day seminar na alang sa gimo guide ninyo. Una dayon mo muharaan nang magnegosyo ba or what kay basin ba ya dili diha mo nga linya. Okay. Thank you, Doc. Ako ibalik ang Sir Andre, Sir Walter. Salamat kayo, Sir Ayan, no? Thank you, Sir Ayan. And so far, no, medyo gaurus-urus kadaghan kay sa ato nakakuha nga mga information nga makagiya sa ato. And bisag pag kapila nagibalik-balik ni Ma'am nga gamay ra kay ning oras, pero Ma'am, sobra awas-awas ang mga nakuha nato nga mga basic, no, mga matod pa ni Ma'am, foundation, mga foundational issues or reminders, no? So, salamat, Ma'am. Partner? Like kayo ni partner, no? Yung ni Coach Jenny ganina. Importante kayo i-manage itong personal finances kung dili lang kung na'y pandemic, but also dapat ako na mag-become ni part of our daily life. So, Doc, any tips pa sa itong mga suking tigpaminaw para madugangan or matabangan sila sa pag-manage sa ilaha mga personal finances? Okay, so siguro ako lang i-emphasize ganina nga go for emergency fund, katugyod, and then katong atong mentality, no, kinahanglan kinatong mausab nga we have to go for kanang maadunahan nga mentalidad, dili tong okay lang, basta na lang, unya padak-on gyud ang income, go for more sources of income. Karong panahon na dili pwedeng isara ang tinubdan sa atong income. Okay?
Coach Jen, ganina na mention magud nimo nga very obvious bisag kita partner Andre, yes. Ang kuna, di ba? Daghan kay kag nangaigo. Bato-bato sa langit ang tamaan, wag magalit, smile lang. Sakit na kayo. Oo. Ma'am, kanang unsa ang kanang sa inyong mga pagtuon, ma'am? Kumusta dai ang financial literacy sa Pilipino? Ay, frustrating. Oh, at a frustrating level. Gamay kaayo. Kung sa'yo pwede mahimo, ana, ma'am, nga aron ma-improve na to. For example, naaban na siya sa atong educational system or asa na siya na to, pwede nga natay interventions? Sir Andre, nalipay na gid mi adto kadto bitang panukala no sa Kongreso for the Financial Literacy Act. Nga kanang i-infuse na ba sa curriculum sa DepEd nga samtang bata, gamay pa ang bata, magtuo na siya. Kay mao man ni ang butang nga wala nato naagian sa gagmay pa kita. 'Di ba? Murag ilargo ra magid ta nga akin, ni guman inyo college, bahala na mo oh. Sige, everybody, kuana iyahay na ta. Pero wala na koy balita na unsa na to. Kay mura mag-overtaken magid siya sa mga unsa pang mga ano, kanaw no? Inana. Idiot na yes, oo. Siguro i-heighten, i-intensify lang nato ang atong mga advocacy programs. Ang nindot pod Bukidnon State University, pwede ganinyo nang i-infuse kasi naaman mo yung mga financial management. Kaya nga lang corporate, especially for accounting, budget, nga nabita management students, corporate finance man na nagtuon ta sa kwarta sa kumpanya. Pero ang pagtuon sa kwartang personal, wala magoy subject ni ana. Usay gina-infuse na siya. Naamay ga-connect sa kuha gani. Kasi I'm an author. I have 2 books on financial literacy. Si Doc Salumintaw, naaana. I have hashtag rich kids, parental guidebook na siya. Basahon sa ginikanan para tudluan ang bata unsaon nga financially wise sila nga magdako. Naapog ko'y The Amazing Journey to Financial Wellness. Mao na siyang pagdago. How are you going to retire early? Sir, for your information, government employee ko tuod. Wow. I retired at the age of... Yes, wala dahil mo na yung nanon. Sir, oo. Sana all. Sana all. 17 years ko, I retired at 41 years old. Wow. Ma'am, yes. Kung online selling... Kung online selling pa itong imong libro, ma'am, akong comment, mine. Mupalit dyan ko ato. Pwede mo mo connect ni gani lang, wala na ako diri na for a while. Oh, sige, wala na tayo time. Na ako eh, it's only 250. Kung mag-plug ko ba, but you can connect with Dr. Salumintaw. Siya yes, naman ma'am. Na ang tag-order sa Amoa. Sige lang sa ilaha. That's ma'am. Why, no, nga, i-intensify na to, sir, sa i-infuse po na to sa ato ang mga financial-related bitaw nga mga subjects. Sama ni ini kanin nindot ni siya nga mga even for private companies gakandak man sila og mga financial education kaya nga lang naa lang siya product gyud di ba kada bitaw mag-invite niya naa man di ay produkto natural man gyud na dili lang gina na siya ang katubitang pure pero daghan kang matun-an sad ni ana. Okay, partner, napakoy gabay lang nga ano, curious lang kay ko ani kay we talk about prospects like interventions pero dito sa root cause Coach Jenny sa nganong inani man ang Pinoy mag-isip maghunahuna nganong inani man ta kakulang ang atong financial literacy doon na ba'y nahitabo sa atong history or sa asa sa atong gigikanan sa Pilipinas or sa Pinoy nga nganong inani man ang ato ang level lang sa financial literacy wala ko'y mahatag ni mo ha sa ako ang ingon nga so far no nga kanabitong concrete nga siguro pagtuon ana nga in depth on the historical side pero ang ako lang pong isa nga nakita nga mga discovery nato ang system mismo ang sistema ang structure sa society ang regulation ang palisiya ang balaod naka-contribute na siya sa imong financial mindset pareha ra gud ana nga ang ato bang mga palisiya, nag-aghat ba nato pag-save or pag-gasto? And ana, so for example, wala magid tay mga kanapitang wala tay program even nga on having intensified savings. In fact, naaman tay moingon gani nga i-release nagsayo ang bonus kay pangpiesta. I-release og sayo ang bonus kay ipangpalit pa. So meaning ang sistema mismo hing alayon siya nga mugasto gyud ang tao. Wala magid kay madunggan even for kuan nga moingon nga i-release nag
ayaw na irila ano mo magid na madto nga ihatag na kay walay pang gasto ihatag na siya kay pang fiesta so mura bitog gitudluan na no it gitukmod na to ang sistema mismo nagtukmod sa tao nga magasto so inana po sa no kana and then siguro sa family sa history gyud wala gyud nagsugo didto unya behaviorally kana gid no ang batasan gid nato is nindot magid igasto mo bitaw na nga batasan gid ang paggasto dako gyud kay siya nga predictor ba no sa imuhang financial wellness ang imuhang behavior isa gid siya kadako nga challenge open ended pa gid siya nga challenge alang sa kanan Hinuon. Okay, Coach Jenny, no, so as much as we love to have you all whole day pa kung mahimo, the topic is very interesting yun. But unfortunately, our time is coming to a close, no? Siguro, Doc, pangayon na lang mi og gamayng parting message gikan sa imo para sa sige, apilo na namo among selves sa amuha o sa ato o mga sukupig kami na kabahin sa aning ato ang itawag nga financial literacy. Okay. Sa tanan nga nagpaminaw karon sa DXBU Northern Mindanao og sa mga dapit sa Bukidnon, moingon lang po no ang Dios magapangaliya kanatong tanan. Naaman kita sa malisod nga panahon sa pandemya, wa pa ta kay balo kung panus ani mahuman, padayon pa gid siguro ni pero dili dapat mawad-an sa paglaom. Kinahanglan no karon ang year nga mo bounce back ta kana bang mubawi ta. Isa sa atong pagbawi is ang atong kinabuhing pinansyal. Ako nang hinaot nga karon na tuig sugda ninyo ang pagkat-on sa kinabuhing pinansyal. Magtuon gyud ta kay naa bitaw sa pagtuon nga mo level up ta no, mo asenso ang atong kinabuhi. Tungod kay daghantang mahibaluan nga wala nato nahibaluan sa una nga mauday unta to nga mga punto nga makahatod nato sa kaharuhay sa kinabuhi. Okay, so God bless sa inyong tanan. Padayon gihapon ta sa ato ang mga trabaho, sa mga mission nga gihatag nato sa kahitasan. And to Bukidnon State University, daghan kaayong salamat. Again, thank you po kayo, Coach Janito, for spending your time with us this morning para sa ato programa sa Pag-ambitay Daw Kalian. And it's a very eye-opening. Yes, we assure you, para ma'am. Para sa kuha, especially. We assure you, ma'am, ang imong time nga gispend sa amoa will be very useful no for all of us. So mga igala, atong nadunggan ang ato ang una nga guest karong buntaga no si Dr. Fed Jennifer B. Perez, Associate Planner, Registered Financial Planners of the Philippines, People Dimension Training and Development Center. So, ba hinaot nga dili ni ang last Coach Jenny nga mag-uban ta kay nakitan gyud namo ang bahandi gyud kaayo sa ato ano ang katong mga nabili niya nga mga tips and mga insights no mga higala mahitungod sa financial literacy. Partner, ato sa greet no ato mga namina sa karon nga very interested po kay sa ato ang topic karon. Good morning day and happy viewing kay Gerald May Saberon Yap, Donna Jacith, Arjen Tuto, Catherine Salvo, atong ka-partner Joanna Ruth Paloma o kang Queenie Grace Bahian. Good morning sa inyo na sa anamina sa itong programa, especially sa itong first topic na financial literacy, partner. O, happy listening usab kang Marilyn, Dr. Marilyn Rubio. Good morning, everyone. Kang Sir Jake Peras, good morning usab. Gikan po niya sa itong College of Business, no? Uban pa nga, dili na ito maapas o... Dili po na ito mabasa. Ito maklaro. Di maklaro. Pero salamat kayo mga igala sa inyong pag-uban sa amoa. Genevieve Balani, good morning everyone. God bless. Igunsa ko man eh. Ay, okay, Annalisa Marquez, kaway-kaway from OPIPS staff. Maayong morning, DXBU. At si Kwan, ito nga itong ingon si Dr. Marilyn Rubio lang kuan ko no very interesting ko no kay kon atong topic no as in no sus kung pwede pa lang nakatong libro niya mind na gid to ba ako na tong kay chada ka ito i-share and one thing nagstick sa ko to partner katuloy ingon ni Coach Jenny nga katong mahag no I miss kanu nag pandemic dili ta kagawas mas isamot na kuno ang paggasto yes ma mo na gid nang i-install na gid nato nang ato ang mga online oh very quickly partner no dunay toy mga basic ayo nga mga naihap nato to no una increase your wealth decrease your expenses kana gid then provide protection no buy protection
Then pay your debts. Then naputoy number three, number four, pagkuha og pagbutang og emergency fund. Mm-hmm. And then sunod sa emergency fund, savings fund. Mm-hmm. Unya, sunod pa sa savings ang investment in your surplus. Ayaw pag-invest kung daghan ka pakig utang, no, mo pa ingon niya. Og ikapito, estate planning. So mm-hmm. 7 ka tips mga higala nga ubay-ubay no, I think worth millions ni siya kung atong bayaran ni siya nga nga tips para sa tuwa kay eye opening gid kaayo. I thought mayon ka nga worth millions gid atong ma-save murag sa 7 ka tips partner. Ako tan pila ka imuha tong. Pero partner magsugod na ta karon, rich kids ta dili ta poor no. Atong so, mindset. Oh, let's change the mindset nga. Rich ano. Mindset ko na. Oh, si pero rich Jamie. Kids pero dili pod mga kuripot kayo. Mga gwapo nga rich kids, no? Tinuod, partner. Oh, partner, itong time karon 9:57 in the morning sa itong mga tigpaminaw. Kauban nga po niyo sa partner, Walter Balani. Ako, syempre, Andre Cavigas. Takes you tag short break, partner. Mabalik kita sa uban sa itong sunod nga guest o sa itong sunod nga topic dito sa itong programa. Pag-abit tayo daw o kalian. So stay tuned mga kapartner. Magbalik may humaning pipila. Labi na ba sa mga estudyante no? Student entrepreneurship ang atong next yes. na topic. So abangan! Ambitay daw ag kaulian, share to heal, Bukidnon State University Social Innovation kontra COVID-19. Kini nga programa nagasiguro sa paghatag o pagsabot sa publiko, mahitungod sa mga sumbanan, hagit o oportunidad, dinha sa gitawag ng new normal o bagong normal. Kini usa ka pamaagi aron maandam sa pagsalamot ang publiko, diha sa pagwagtang o pagkunhod sa mga hulga sa COVID-19. Mga labas nga impormasyon gikan sa masaligang tigpamakba sa hilisgutanang labigitang mga pribado o pampublikong sektor lakip ang ordinaryong lungsuran. Paminaw sa pag-ambitay daw ag kaulian, share to heal, gini lang sa DXB 104.5 FM matag Miyerkules alas 9 hangtod sa alas 11 sa buntag. Matod sa World Health Organization, ang Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 usa ka respiratory illness nga pwede kang matakdan. Hinungdan sa simptomas sama sa hilanat, ubo, sakit sa kalawasan, lakip labad sa ulo o kalibanga. Ang pasyente nga natakdan sa COVID-19 pwede magka-pneumonia o gikinahanglan nga dad-on sa balay tambalanan. Apektado ang tibuok kalibutan niini nga sakit o giila ang COVID-19 isip pandemic disease. Unsa para sa matag pamilya ang COVID-19? Importante nga mapasabot sa matag miyembro ang mga lakang aron malikayan ang sakit. Tudluan hilabi na ang mga bata o katigulangan sa saktong pagatiman sa kaugalingon. Ipahilayo sila sa mga miyembro nga adunay sakit. Ang mga miyembro sa pamilya na dunay special health care needs sama sa asthma, diabetes o cancer, gikinahanglan nga mapalayo sa dagkong tapok aron malikayan ang komplikasyon. Kining nga sugyot pahibalo gikan sa Bukidnon State University og lokal nga pagagamhanan sa syudad sa Malaybalay pinaagi sa City Health Office. Provincial Disaster Emergency Operation for COVID-19 og mga sasyonan nga miyembro sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Bukidnon Chapter. Pag-ambitay daw ag kaulian, share to heal, Bukidnon State University Social Innovation kontra COVID-19. Kini nga programa nagasiguro sa paghatag o pagsabot sa publiko, mahitungod sa mga sumbanan, hagit o oportunidad, dinha sa gitawag ng new normal o bagong normal. Kiniusa ka pamaagi aron maandam sa pagsalamot ang publiko diha sa pagwagtang o pagkunhod sa mga hulga sa COVID-19. Mga labas nga impormasyon gikan sa masaligang tigpamakba sa hilisgutanang labigitang mga pribado o
upang publikong sektor nakip ang ordinaryong lungsurano. Paminaw sa pag-ambitay daw agkaulian, share to heal, kinilang sa DXB 104.5 FM, matag Miyerkules alas 9 hangtod sa alas 11 sa bundag. Yes, we are back. 10:02 in the morning. Kaubang niya po ninyo mga partner sa kahanginan. Kundili hangin nun, partner na kahangin. Yes. Partner okay. Walter Balanio, Andre Cavigas, dirigya po sa itong programa. Pag-ambitay daog kalian, share to heal. Ambungan lang, dili mahangin nun. Ambungan, di ay. Yeah. Pero hangin nun naman, di. Hangin nun niya po. Okay, partner, before kita mo paingon sa itong ikaduhang topic, ato din i-greet ato mga students po, no, nga naminaw karon sa itong programa. Mayong good morning. I-greet po nato itong partner Nimfa Caballero. Good morning sa imo, partner. Lugay na may wa nakita ni partner Nimfa. Og na watching ato mga ka-partners si Marvin Helen, Maria Tercera, Fimi Bourbon, Christian Edmilao, Pamela Aurelio and Nelsa Joy isa na ma'am Calyao. Ayan, good morning. Og ato ding again i-remind ato mga ka-partner nga always good mag-tune in sa atong programa every Wednesday kini 9 a.m. hantod sa 11 o'clock in the morning. Og nag-stream po tanaw live des sa atong Facebook live na sa DXB 104.5 FM. Partner? Yes, partner, no, padayon kita sa ikaduhang hugna sa ato ang episode karong buntaga. Kabahin sa economic and food security. Uh-huh. And then, quick lang, partner, no, nga marag realization ba? Uh-huh. Ano ko ganihan, no? Samtang nag-break taan ako nga kanang isa ka dako, yun nga bahadi, na nasugdanan na konsulti ganina o gasa para sa ato, nga makahibalo pa taad itong mga information or mga tips din dato for resource person. Uh-huh. It's never too late na mag-change of mindset, no, nga. Ano, and in fact, ang sunod na itong topic, partner, it's not also too early for students to start thinking partner, about business. No? I think it's good to have them to start them young, mm-hmm. no, partner. Actually, ni partner bahapon nga while browse ko sa ato ang program flow. I was na shock ko gamay no nga. Uy. So I at mangod nga atong guest sunod. Kuan na kaning medyo idara na nang nana sa siguro nagngita og side din ang work na. And I was shocked to find out nga ato day yung guest karon, partner, usa pa ka estudyante. Yes. No? So sa si Mgingon, it's never too late or too early to start nga magngita kita og income. There's a now that we call. Now is the best time, no? And that is why naaning inputs, no, para sa ato ang mga suking tigpaminaw. Mm. So atong napatay go signal kang I think ready na makita ready na nako siya sa Ana si atong guest. So partner, ang ato ang ikaduhang guest karong buntaga sa kanisya sa which is atong topic, partner, student entrepreneurship in the new normal. So, syempre atong guest karon usa ka estudyante usad sa ato ang universidad dire sa Bukidnon State University. Usa kini siya sa BSBA nga major, partner, og siya ang incorporator sa Mushroom City Incorporated dire na sa ato ang syudad dire sa dakbayan sa Malaybalay. So, atong welcome karong morning atong guest si EDSEL o Quemado Jr. Good morning, partner Elsie. Good morning, Sir Walter and Sir Andre. Og sa tanan natong suking minaw, ayong buntag sa atong tanan. Okay, EDSEL, good morning, no? Kaganina, kumusta man before tamo ato sa atong topic, kumusta man ato ang studies? Okay na ba, Sir? Maka-cope up naman, Sir. Okay, tira kayo siya ng pon. Nakoy pangutana mo na later on kay as an entrepreneur. So as a student, so later on after siya maka-share, so ako i-follow up question siya regarding sa iyang status ba sa student and as an entrepreneur. Pero unique yun siya, partner. You know, kaya partner. Ako ba mag-skwela pa, ay makanegosyo. Mm. Pero siya nag-negosyo na and then nag-skwela at the same time. Mm-hmm. No? So it's something worth listening to. Sige, partner. Okay. Partner, so EDSEL, ganina no, nahisgutan sa atong unang guest ang pagplano sa atong paggasto lalim na karon sa panahon sa pandemic. So, well, subo ang epekto sa pandemya sa atong economy labi na sa atong nabantay no, nagsirado ng uban nga businesses, uban establishments. Apan ang pandemya nag-open gihapon og opportunities para sa atong mga kaigsuunan nga hilig magnegosyo, no, hilig mag-innovate especially karon nga panahon. So, daghan ta makita ada sa social media nga
nadawad-an og trabaho apan aning kamot sila no, makabangon ang uban nag-start og online business selling and other things para makakuha og income. So ang unsa man no, why, what made you start, or better yet, i-share sa mo EDSEL kung unsa ning Mushroom City, and then late, siguro after na ang anong nagsugod ka aning maong endeavor. Sure, sir. Concert, siguro pagsugod aning Mushroom City, dakog impact ang amuang childhood experience. Dako mi sa nga spend mi a lot of time sa farm, nami gamay nga luna nga dito katamnan ko namo og mais na ni mga fruit trees og bisan unsa. Then here comes college, sir. Ako manghod enrolled at CMU. I studied veterinary medicine. Ako manghod studied pathology. Actually, I spent 5 years as a veterinary medicine student. Pero I discovered na it wasn't really for me. Nagay mga butang na dili para sa atua. Then later on, sa CMU manggod, kuan gud siya, agriculture centered siya na iskwilahan. Dito, during sa mga pag-skwila dito, naatay mushroom center, muswan, dito ako manghod, magsigi siya kwanser, magsigi siya tabang-tabang, hantod na katuna na. Dahil nagsugod ni sa mong balay diri sa San Jose. Manggani, gibuak pa man ako ang lugian na to, para na ay ikuhan. Kaya napuntay gamay nga na lugi, ay gakon mapod ko sir na ako sideline na hosting ko sa mga events sa muswan, mga debu, bisa kun sa langgod sir, nakatigong-tigong po. Hinahinay na pala ako ang muang mag-deliver give me bisag asa, mga sa merkado, sa aldiger, sa mga kuan, mga karinderya. Antod nga, nakakuan mi nga, dito na sa muang luna sa Kalasungay, ito kun ang Mushroom City. Karun, Mushroom City, sir, as easy registered na gid siya as a corporation na gid siya, sir. It's a partnership between me and my brother, 50-50 shares. Ang kuwala ni sir, karon ang Mushroom City, na sir, makita mo siguro ninyo sa akong likod, sir, may product, kaya may product na ay fresh mushroom, muna mong ginakuan for 200 pesos per kilo, napon may mushroom chips, na ay mushroom fruiting bags, kanang kakabubunga ang mushroom. Right now, Mushroom City, employ na mi o support na mi o family, sir. Outside sa mua, outside sa mong akong own family, nag-employ na mi o 2 families, and from time to time, na ay mga muad to sa muang luna, dito, maka-employ na po siya sa locals, and people, 15 people at a time, na muad to sila, sir, na kayo patrabaho niya, sir. So, mukuan po sila, makatrabaho dito ang mga tao sa Kalasungay dito sa Mushroom City. Aside from that, sir, we wanted to run the company good as ethical as possible. So during pandemic, good, sir, joker lagi kayo, sir, kay instead na ni-convince mo na ipataas ang presyo during the pandemic, mo noong gipaubsan from 200 to 180. Amo noong siyang gipaubsan. Okay, realize man sir na if we are gonna beat COVID, good sir, we have to do it together. Okay, yes. One man sir, kung gusto tag to ang immune system is high, kailan po ta mo kaon og healthy food, and mushroom is a healthy food. Aside from that, sir, we partnered with Junior Chambers International, CMU-TBI, nag-distribute ta o mga mushrooms, fresh mushrooms, and cooked na mushrooms sa ato ang mga frontliners. Oh, so, aside from that, sir, ang Mushroom City Pod is already an ATI accredited learning site, Agricultural Training Institute learning site. So, pwede na mag-conduct na actually may training, seminar, anything under the sun sa anything under the sun. So, in terms of farming, kamulo na punta, sir, sa TESDA para mas makatabang kita sa kuan nga naagi certification gyud from TESDA na
kinsa man galing ang gusto mo training sa ato, o kamulo po may ga-forge o partnership sa PMU sir nga, nanay mag-OJT dito sa farm, nga estudyante, gusto man sila makatuon. Kaya actually, ang mushroom industry sir, dako ang industry outside the country, kumingan ta Australia, Southeast Asia nations, nagid kayang mushroom city, and malay-balay, suitable gid kayo siya for mushroom production. Suitable kayo siya tungod sa atong weather and mga raw materials na kinahanglan para ma-produce ang ing mushroom. Right now, gagamito na ako kung natunan sa ako ang ka-estudyante sa business administration sa Bukidnon State University para mapadagan kining negosyo together with my brother. Muna siya, sir. I think that's what Mushroom City is all about. Okay. EDSEL, you mentioned nga 50-50 mo sa imong brother, no? So of course appeal na ang sa division sa trabaho. So unsa may part nimo, no? As an incorporator, unsa man ang imong role sa inyong partnership sa imong brother? Mm-hmm. Sir. I'll start with my brother, sir. Akong brother is graduate of agriculture major in plant pathology. So yung field yun is one yun, plant diseases, tanong yun, plant diseases, pag-diagnose, ana. So napun siya sa agriculture. So in terms of operations, sir, in terms of how it goes, so mga technicalities, ako manghud ang magkuhan na sir. Division of labor na mo. But in terms of marketing, mag-forge o partnership sa outside, actually, ga-deliver na mi Cagayan, Davao, Valencia, and mga face food. So, ako na siya na job. Marketing, ako, I also work as a social media manager and a virtual assistant for foreign clients. So, kinahanglan pa mag-yud, nasugod pa mo na negosyo, so kinahanglan pa po yud finance ang negosyo. So, atong swildo na ginagmay, kinahanglan pa nato ibutang dito. Pero in terms of expertise sa mushroom, ako manghod yud ang expert, ana, sir. So, more or less, yeah, ikaw ang sa marketing side. Okay, so Walter? Okay. Yes, Bong, no? Bong ang imong, pwede ka na mo tawag ng Bong. Si, yes, sir. Yes, sir. Sure. Studyante gyapon siya sa university and then extensionist, student extensionist na to siya. So, naanag yun ay mga timailhan na maabot siya ani, kaya daan na siya nung nag-volunteer na sa atong mga extension projects. Akong pangutan na dito sa kuan sa aspeto sa kaning ato bitong gitawag nga financial literacy kay ako gusto lang ako i-connect kaganiha partner no kay I don't know kung naka-tune in si Bong kaganiha pero naay giingon si ma'am coach Jenny kaganiha about financial literacy sa imuha ba nga portion Bong kamo ba say, before mo nag-start ani nga negosyo unsa nga preparations ang inyong giagian in terms of knowing how to go into business naabay mga inana ng mga preparations? Yes, sir. Actually, I think na di-prepare mo sa among parents yun na sakto. Okay. Growing up, sir, naami ka rin diri ang ginagmay. Kami ipabantay, ipa-serve, ipa-sukli, tanan-tanan nga kuan, ipahugas pamangani. Doon sa gid ang kinabuhi sa kanegosyante. Kuan magod, sir, naay mga notion na pagnegosyante, kay na kayo ang kinabuhi. Dili day kay actually unstressful man day siya. Kay just last year sir, mag-share lang ko. Just last year, may sa humanghod na panumig mais and pagkabuang nga gid sir kay ni abot man og 8 tunoy bi ang kilo taga mais o dako kay among ginansi. So na kun gid mi nagsakit mi adto duha tungod adto ni abot gid og mga around 120k among alkansi at tulang na pan at tulang na bundak ka. So, kaya, kung siguro sir, ang pag-prepare sa mua is gi-prepare ming deal with consequences, to deal with the consequences sa among action nga kung nakay-action, get over it with the consequences, inana ang pag-raise sa mo sa
mo ang parents amo, sir, na sense of accountability. Bong, you mentioned na you suffered a great loss sa isa sa inyong initial nga business interest na unsa ni katong inyong initiative sa pagtanom og mais. Unsa ang leksyon nga inyong natun-an? Gikan atong experience which I think probably motivated or nakatabang basan siya sa inyong current nga inyong engagement karon sa business. Yes, sir. Actually, kato siya na answer amuang engagement with mais. Kuan gyud siya, sir. We tried to mitigate risk yun as much as possible nga walay kuan. Naman gyud unexpected circumstances mahitabo gyud na siya sa negosyo nga dili gyud nato makontrol. So, amo ang lesson learned ani sir nga kun lang nga ma-ready. Ready me kung unsa man galing ang mahitabo and kapatatag po siya sa amuha. Kapatatag siya kay sayuran ka me and my brother we're 22 and 23 years old and medyo dako-dako gito siya. So, we could have bought duha ka motor na adto sir or payment na baka ato sa sakyanan o pwede baka naglakaw-lakaw na may bisag asa. So this is the path na among gi-choose and we are passionate about it. Yes, you mentioned magud pud nga nakasakit jud mo no. I think it was very stressful, medyo frustrating and discouraging experience. What helped you? Unsa ang inyong mga gipang take na mga steps to recover or to get out from that kind of situation? Luckily, sir, naging may supportive na parents, sir. Madown me, naging sila lutuan me nilag lami na pagkaon para medyo ma-uplift food me. Among so, steps na gikwala to, sir, is acceptance, good, sir. Acceptance na inananahitabo. And kung gusto mo na ipalayon pa rin na path, then kailangan nila mo i-accept and move on na lang yun. And so, get on with the next challenge yun. Yeah. So partner, no, timing siguro po, no? Diba, everything happens for a reason. Kay katubay, you mentioned nga na pakyas mo sa inyong unang endeavor. Pero unfortunately, nasundan pa gano'n, no, while you put up nga kaning Mushroom City, nasundan na yun sa ato ang katong COVID-19 pandemic. So more or less na prepare in your own selves for that very big challenge, no? So Bong, unsa may challenges, no, as an entrepreneur, unsa may challenges aside antong imuhang sa inyong previous na katong undertaking, unsa may inyong challenges especially sa COVID-19 as an entrepreneur ang inyong na encounter during katong the times nga nag-lockdown ta the height ta katong onset yun sa ato ang COVID-19 pandemic? Sir, medyo lisod gito siya na panahon sa ato nga tanan, ato tanan, sir. Although, na-mention sa kung ina nung naimong giumsan ang gatong price ninyo, no? So, so marag way, no? So, sige, Bong, go on. Yeah, sir. Actually, sir, gitawagan gin mi adto na, sir, inaniyo na to itong price, inani, reasonable lang po yung explanation, pero so, nag-agree mi sa umanghod na, kuan gyud mutabang mi sa tabo bisan pa man gani nga dili kayo inana kadako medyo alkansi na it's really right na kani ang padagan sa negosyo dili man as much as kuan nga dili man profit lang atong giapas ang ato man sang impact sa society sa mga kuan unsa ato ang legacy na mabilin ever na inana. Actually, sir, ang mga kuan adto delivery na sa Cagayan, wala gid na kuan, wala na na deliver tungod kay strict kaya in the middle of the lockdown. Strict kayo na nagan kay requirements adto. So miss na i-ramp up na namo ang production adto na time, medyo na disturb gyud siya. Kay wala naman ang amo ang ga-deliveran and actually moto na nag-engage namin sa processing na dayon. We had to really kanang innovate na dayon na tuwa mo ang mga raw materials instead na mapanos na to siya mo na lang i-process ana siya ana na may mushroom chips three different flavors dayon, sir. So muna ano kana lang kita na mo sa imong background. This one. Sir, I have a question. Yes, sir.
I have two sets of questions, Bong. I hope na dire na po di tama na kaya para din na tayo ma task. Una, Bong, in terms of the mushroom as a product, no, as a product. Kiniba, you mentioned magud kaganiha nga mag-conduct na po yung mga TTI training. So, are we talking about magtudlo po noon saan pag tanong og mushroom? Barabag ka nang magtudlo mo para naamoy competitors. So, and then, on that side, kung sa man yung mga say, suitability sa mushroom in terms of kinsa nga pwede makanegosyo ani, siyempre dapat na kay Luna, na kay Puhunan, pero kung sa imo ang masulti sa ato ang mga students and entrepreneur nga gusto po ka magtuon ani nga negosyo. Actually, sir, tudlo gid ni unsaon from making the spawn to harvesting good. Tanan ginatudlo na mo, wala may ginatago. Actually, ang lahi po na mo ang paglantaw, ana, sir. Instead nga nami daghan among competitor, tama good kay inana, sir. Mas mainganyo ka na strive even harder. Diba? Mas ma-challenge ta nga inana man. Kung kita ramang good, ayahay lang, inani-inani. Kasi kung medyo dagan-dagan na, and ang market sa mushroom, sir, dili pa gid enough kung unsa nakadaghan ang mananom. Daghan pa gid kayo siya opportunities. Pwede pa kayo mukuan ang ato ang tigpaminaw. Actually, ga-offer me og training aning mushroom production dito sa mong luna. Hands-on gid siya, sir. Dili lang siya. Kuan, dili lang siya seminar na seminar gid. Hands-on gid siya. Naagi laboratory na mga kuan. Gan sa tanom, tingnan gyud sa pag-harvest, sir. Wow. In terms of land area, Bong, unsay suitable, naabay pwede ra ba ni siya urban gardening or kinahanglan gyud ni siya nga naa sa upland, unsa ba? Actually, sir, if you are in Malaybalay, pwede ra gani nga sa kitchen ra siya ibutang, sir, mutubo ko gani siya. Yes, oo. Pwede ra siya, as long as dili siya direct sunlight, mutubo ra na siya, sir. Oo. So, ang imong likayan, ang direct sunlight. Yes, mga ita na ay mga shades na mga area. Na mga kahoy. Aron matabunan. Yes, kontra di ay niya ang sunlight. Mm-hmm. Ah, okay. Are you also, landing, yes, sir. Yes, sir. Are you also looking into the export market, Bong? In terms of the mushroom market? Definitely, good, sir. Mogi na ang target, ang goal, good, sir. Munang... mogi na siya ang goal kay mas daghan taga-produce diri sa Malaybalay, mas dali ta nga maka-export. Kinabang yes, ta, yes, yes sir, yes. Na may kota-kota na, sir. For example, umingon sila na agi may ginani kilos, pila ba ka tons. So, kailangan na ito na ma-produce. Hindi man makaya na isa lang kabuok ang mag-produce na, sir. So, amuha na kuan, as atabang sa community na po, na mapa-uplift ang economy, kaya po na mo mong knowledge, Ana. Yes, sir. Sa supply chain, marakag aggregator ka sa mga suppliers, no? That's a good, sa the part na kay, kaning bata, ano man yung kuhan ba? Mas maguwang pa ni sa ato partner in terms of in the knowledge of, ano kay, look forward looking kayo nung, nagtanong na rin siya sa business aspect. Muna ginang like sa comments atong sa atong natanak ron si Ma si Doc si Ma'am Sol Dinlayan siya nga nag-appreciate ni ang young individuals talking about this kind of topic no like EDSEL ko no so I like this guy. We like it too. Yeah. Yes, and magpa-enroll me sa inyong training. My second set of questions Bong is on the side of the mechanisms or the factors or environment nga mag-thrive ang student entrepreneurship. Sa imong tan-aw diri sa Bukidnon, sa Pilipinas, naakabay mga suggestions or mga observations nga mas mulambo pagyud ang student entrepreneurship. Unsa ang mga kinahanglan nga mga mechanism, mga policies or mga support gikan ba kaha sa gobyerno or asa man nga kinahanglan nato ma-put in place aron nga mas mulabong pagyod mo prosper pagyod ang student entrepreneurship. Sure. Ang kwan, sir, karon
actually daghan na kay program ang government para mo support sa isa ka millennial na negosyante. Natay mga program sa DTI, program sa business incubation, daghan na kayo nagsulputan na siya, sir. Ang kwan lang yun siguro, sir, if mo focus ta sa mga estudyante, siguro ibutang nato siya sa university na system. Ang iyahang information dissemination kay dili man pud nan ang makakita adto sa ilang mga gipang post dito sa DTI, I think na can start sa business department and sir na namang gidira ang mga siguro hilig yun and in the future na future entrepreneurs nato na kan mutabang uplift sa economy sa Pilipinas. Sir, aside from that, I think na it hanglan po yun o suporta sa university para sa mga estudyante. Pero na ay freedom, siguro freedom na, for example, lang ni sir, I just throw it out, freedom no. Na to propose a business na mag-exist diha sa cafeteria na ang student mag-manage to entrepreneurship organization na ipamanage na ay area dira na ang mga employees po, working student nga paid by the hour, mag-manage sa finances or students, kapod naging glimpse into the real world, sir. Yeah, I really believe, sir, na order na kani entrepreneurship, dili magid, wala magiging course na makaprepare ani para sa isa ka para sa mahitabo pohon, challenges and everything. I really think na we should give my fellow students a real an insight to the real world, to the real business world gani sir, even if small lang na kuan na they can pitch sa siguro sa ato ang mga officials sa university ngayon, ma'am, inani mo gusto maitabo, and in turn officials could hopefully mo support even if ma-fail siya sir. Even if several times ma-fail siya, part mo na siya sa process. Hindi mo na siya sa one try, expect na to, nakato, mabiritso na to siya kalambo. Even if pila ka tries mo kuan, basta kay estudyante, sir, maka-experience and na-eye insight to the real world, kid, sir. Marag business incubation, no? Kanang marag kabangan sa siya, pulmahon sa, no, ang kanang initiative. Okay, partner, no, sa before ako na lang magigisend si atong partner Ma'am Vivian dere sa questions to i-ask ngin sa, so aside kuno sa mushroom bong, isa pa kuno ay maayo nga negosyo para sa like IT and food tech student. Okay, kana questions na gikan sa ko aside sa negosyo para sa, I think negosyo para daw sa IT and food tech student. Pag uban ng mga estudyante, hindi lang siguro limited to the two. No? Uban ng mga estudyante. IT, sir, IT. Business ideas. Or siguro business ideas, siguro. Okay. Siguro talaga na, sir, in general. For student. Sir, engage ko karon sa another industry, sir, which is the outsourcing industry. Na ay mga clients, foreigner na clients na gusto nila outsource nila. For example, ilalawag email management nila. Ikaw na mag-send sa ilang mga email tungkol sa ilang ka-busy. And tungod work from home naman karon dito sa Western countries, ilahang ipang outsource ang mga trabaho. Wala lang sila overhead cost and everything. So, hot kayo karon para sa kuan, at least gusto lang maka-experience ng trabaho and gusto maka-earn of money is the engage into the outsourcing. You can be a virtual assistant, you can be a social media manager, email marketer, a digital marketer. Ay siya ng mga skills, sir, ma-learn ni siya sa YouTube. Naroon mga short courses ani for free na ma-learn na to. Na actually, pwede rin na to himuon nga tawag na to side hustle, na pwede na to himuon 4 hours. Kaya ako aman ganit na schedule, sir, is ako na igabuot kung karos ako musulod. Ay man siya flexi-schedule man siya. Aside from that, sir, daghan opportunities karon. Ang katong backseat, sir, backseat para sa mga bata. Na kuan, kadtong bag-o nag-implement karon si LTO, it's already an opportunity. Train na to ang mind siguro na
before we complain siguro, as an entrepreneur, ito ang tawon ang opportunity, ana. Katong di ba, daghan kayo reklamo atong backseat. So as an entrepreneur, nakakita kag idea. Nalaka, na ba kayo magbaligya sa malay-balay atong backseat para sa mga bata? 12 years and below, 4'11 ang height. Wala na, sir, ba na mentality? Siya na see opportunities. Good. So wala mong, no? To follow that up, kay mag busy dahil kag ideas nga pwede mahimo nga negosyo. Ay, nag-question gihapon diri sa tuwa na yun sa daw nimo pag-balance. So actually, mupunin akong pumunta na yun sa nimo pag-balance, imong pag-skwela, tungang pag-negosyo nimo or as an entrepreneur, yun sa nimo pag-balance ang duha. I'd be lying if I say na ka-balance gina ko. Naman gina siya, sir, when we are passionate about something, nagi something na masacrifice. You just have to make a decision and deal with it. Anaragin na ako ang kuhan. Anaragin na ako ang prinsipyo, sir. Although, wala mo noon tuya kabagsak. Pero diligid siya, inana ko optimal akong performance when it comes to school. I pay attention especially to business-related topics. Pero when it comes to mga university scholar na, mga things like that, I prefer, sir, na to spend my time on other things na in terms of priority. Pero I see to it po na dili po ko kabagsak-bagsak, sir. Good. Good enough. what he's doing now is ang uban, ila palang tunan, no? But he's already in the practical side of things. No? So that's a good point. Duwang kung gusto ko nun, kung nato ni gusto mo requires imong service, gusto mo ano sa imong mga services diha, how can they reach you kuno? Unsa imong mga contact details for training, no? For training and ano, yes, teach them nga mag tanom, no? Sa kanang mushroom. Actually, sir, naami Facebook page, sir, na pwede ra kayo makita sa Facebook, which is Mushroom City, sir. In Mushroom City lang din siya. Oo. Atong the one located in Barangay San Jose, Barangay Kalasungay. Sir, yung logo. You can see it. Okay. And also, sir, you can reach me out through Facebook with Bong Quemado Jr. or through email bongquemado@gmail.com. Okay. Yes, thank you. Sa mga nangutana diha, no? So I hope you got this and you can just check the review later. Yes, sir. Napatoy gamay na ang partner. Although we have time, no? You've already asked about how he balances. Yes, no? I'm sure there are other students in the university now na engaged also in entrepreneurial activities, no? So kung sa ang tip nga imong mahatag sa ilaha, so that they will also apply it sa ilahang sa ilang practice. Aside sa balancing, katong ingon nimo prioritizing, no, ang na-mention na nimo ganiha, in terms of the business side, what are the tips that you can share? Right now, sir, generally, I have to apologize, kid, sir, kay I don't think na I'm credible enough to give business advice to anybody. I think that credibility is built over time, good sir. Abasin, sayo pa itong maingon, the financial consequences, rabani ang kuhan. So, yeah. Na ako iingon, sir, sa ako ang mga fellow students na kuhan. Ako maingon lang sa mga fellow students is you have to take time to know yourself. Na, in what way, join organizations, may it be debate, may it be a fraternity, anything of sort. Lang mailhan nimo imong self good sa kadapit paayo sa kadapit gusto. If we come to think of it, sir, my fellow students at the age of 18-19, they have to choose their course, right? So una siya nga something na big decision na you have to deal with the rest of your life na. So really akong point ani, sir, is it's not enough na mingon ka na maayo kag math, gusto na ka mag-engineering. It takes more than that. You really have to know yourself. Muna na, achieve the ganamitong high level of security when it comes to self-awareness, sir, na kailagid ka sa imong kaugalingon. And
yeah, know yourself, know your passion, that's it. Thank you, Kaayo Bong, no? Bisan pag dili to siya advice, but it is a basic marag ka ng conditional gihapon na ning ano kung ikaw ang isa ka estudyante karon na you want to go to engage in business or even just to finish your studies, no? And I think medyo late lang to gamay itong 18-19, dapat junior high school pa nakahuna-una na siya noon sa iyang mga pagsugod na siya explore yun sa iyang gusto yun karon na kapilit at kurso nga magamit sa niya. Yes, partner, ito mo na isa sa siguro sa siguro isa sa way, no, na student sa student mo ito talaga kasi sa inyong mag tanaw kadaan sa imuhang okay, gusto ni mo sa life and hindi lang kay kung sa imuhang maayo ka dito ka mag-engage dito like sa inyong bong na maayo kag mas automatic na ka mag-engineering. Yes, kay passion. Kung saan ka passionate about, no, that's more important. Yeah. Sorry, sir, nalang ko i-share, sir, ah. During sa akong stay in Kwanser, other school, pangutaan na may during interview, ano man nga gusto ka rin na kurso, Batman? Ano man gusto ka rin na kurso? Ang common good na answer sa mga first year, sa mga na batch, because I love pets. Later on, hindi din siya enough na reason na para kuhan kay Mangani. Kay Mangani, dagan pa kayo, naman din mga surgery na mga pet ang gamiton, ma-hurt pa din ka. Yes, but it's never too late, no? Like what Bong has shown to us, he took a course na eventually na-realize na din niya field. And now he's on a path na pareho paingon na gid sa iyang nag-take tag business administration and he's into business, no? So for those who are into the same situation, come on, it's time to follow your passion. Nada itay message gikan kang Dr. Beverly Bicard. You can see in this guide the result of excellent parenting. Congratulations, Sir EDSEL Quemado Senior. Pareha sa gingon po ni Buong kaganina nga they have always their parents had their back, no? So itong na-down sila and then naagod pero mong kaya lahat sa parents support them. So muna isa sa plus food. Well, that's why we're seeing kang Buong karon nga na siya ay kanina na siya ay success sa iyahang endeavor. So, Bong, before we, well, I think we covered all the bases, no? And siguro, words of encouragement or parting message you can give to our listeners who are siguro struggling karon sa itong, especially sa pandemic that we have, we are experiencing. And siguro encouragement po sa inyong fellow young entrepreneurs. Hindi lang siguro young, sir, but other entrepreneurs na nag-engage sa business para ma-uplift ilang self, especially sa katuwa kong pandemic karon. Sir, karon na pandemic, sir, naglisod yun ang tanan. It's easy to see ang tanan, daghan kayo na flaws, daghan kayo tagmakita na flaws, especially nagalisod. We have to train ourselves kita ang opportunities ani na mga flaws, especially if you aspire to be an entrepreneur, especially kaning ato ang linya. And what I can say is it's okay na to change your mind, it's okay to fail, and sometimes nahanglan gyud nimo ibutang ang imuhang imuhang kamot sa imong duha ka dalungan o paminawon ang imong kaugalingon. I think that's it. It's my parting words for everybody na ito ang tigpaminaw karong buntaga. Okay, so before you go, Bong, no, na po yung message ito ang Vice President for Research Extension International Affairs, Dr. Joy Emerasol. So you are proud of you, Bong. God bless you and Ted with your endeavors. And again, also, we'd like to thank I love you. Because me and my partner, Sir Walter, would I would like to thank you and thank you, no, for giving inspiration not just siguro sa ato ang mga listeners na mga batan-on karon but sa amo pong edad ni partner Walter. It's never too late, no, to start early or even late na nga kaning mag-start ka sa imong own business and to follow your passion para sa imo. So thank you for giving us the overview sa imong endeavor
and for inspiring us karon nga buntag. So thank you so much, Bong, and good morning. Thank you for spending your morning with us on this atong program. Thank you so much, sir. We are very proud also, no, Bong, ikaw ang among guest. Karon sa atong na-timingan jud, partner, no, very blessing tayo nga atong mga guest. Mao to mahinga lang ato ang second guest, si Mr. EDSEL O. QUEMADO Jr., isa ka BSBA second year student sa Bukidnon State University o Incorporator sa Mushroom City Incorporated. So, munang ikaduha o last na segment or sa atong episode karon nga naghiskutag economic and food security dimension. So, food security, makatabang yun. And I really like itong Bong, sir, na bali ilang mindset no sa pandemic instead nga, di ba, kayo most of the prices at itong time, siguro kung nakadumdum kita itong May last year nga, katong mag-hide sa lockdowns nga, although narata sa balay ba itong usual na to nga unsay usual vision na to at itong time, di ba, ang pagkaon wherein ato yung na-notice siguro nga uso man ang food delivery at itong nag-increase yun ang kaning worth sa pagkaon, no? Kay na plus siguro sa transpo fee o ganang sa risk nga sa katong tapang, pero itas good. But whereas ato ang guest si Bong, ilang gibali giminusan panuon nila, bahala ko nung alcance, but ang outlook ba coming from a young person, the outlook na dili lang puno, as you have said, dili lang para sa gain but ultimately para sa healing food sa tanan nga mga kaon ug healthy nga food. Yeah, partner on hindsight, that's also very good business acumen kay nana siya sa business cycle, partner, nga kung mag-introduce ka palang og product sa pricing strategy, dili sad kaayo taas ang presyo, no? Sana kay introductory price. So chadra pud tong strategy, it's actually a good price strategy po naghimo nila towards later on siguro kung medyo daghan na ang ano, pwede na siya mo pa-increase sa iyang price. Yeah, anyway, so pero what I got from this session, partner, natong ingon niya no nga dili kaayo baya complicated nga business strategy or ano ang iyang gigamit mo. Ang yes again is get to know yourself. Kanoon. Nang siya, i-cover sa ang imong ears, mamatiyas sa imong kagalingon sa ganyan ang imong gusto buhaton. Okay. If you want to go there, you would really do make sacrifices na aron ma-push ni mo ang imong gusto. No? And more so if you go into business. So, and going back po sa itong first nga guest, no, which is a very eye-opening topic para sa ato ang tanan, no? Even as there is sa studio, makaingon yung gag, ba? Kung saan ba akong ibuhat sa akong kinabuhi? Ganang aspect. No? Pero so, and again, and muna, kagkaroon mo nagdigid, it's not, again, nagbalik ko na ako, sumuna balik ko, pero it's not, again, too late to, ba, ingunin mo ganiya, partner, ka, yes. Kung pata kabalo sa una, why di pa ulahin nga mag-start na karong mismo, no? Happy listening and thanks for watching Joshua Penton and Steve Ray Alonso. Okay, good morning. And na watching CJ Takoyo, Priscilla Albi, Ale Garbes, Noyats Olas, gibalo yang ngalan, and Richard Palmitos and Felbert Sibalyos. All right, no, so hinaot na sa tanan, no? I think feeling lang nako no, libo-libo ang atong viewers karon. kung pwede pa lang viral kay kani nga topic easy to like, no, kuan kaayo, and then much needed, dili lang likeable and shareable but much needed nga pakong much needed nga pagpaabri sa atong mata o sa atong kasing-kasing mahigala, dili lang tungod kay naay COVID, no, but even if there is no COVID, these are very vital kanang insights na dapat natong mamatngunan na isip mga citizens of our country. Actually, it goes beyond pa sa COVID, partner. No? Exactly. No? So, ang need niya, dili lang tungod kayo ni-react sa COVID. No? Marami na. So, it's lifetime. It's a life skill. No? Yes. So, hinaot mga igalang, nakutluan ninyo sa mga pagtulunan, na-enjoy ninyo ang atong show this morning, o na-encourage mo kamo, labaw sa tanan, na-inspire kamo. No, to get involved in business and to manage our financial our lives, no, financially, and also to
to live and love for others. Right? Month of love. Love. Yeah. Tama na, February method. Yes, okay. Dugang pahimang no, sa mga naminaw, face mask, perme, maghugas kamot, mag-disinfect, distansya, nalabaw na karon nga nag-increase ang atong mga cases or daghan ang mga bagong cases. So, careful, amping-amping, daghang salamat. Okay, thank you so much, partner. Again, I'm very happy nga nag-uban sa dakaron. So, balik sa first after 1 month na kong hitos sa atong programa. Thank you so much, nag-uban na karon. O siyempre, sa itong mga sukid tigbiminaw, salamat sa pag-uban ninyo. Kanamo, sukad ganin ng buntag, alas 9, hantod, karon no, na orasa, hapit na mag-alas 11. Thank you so much. And sa itong mga guests, karong buntaga, salamat, salamat yun kaayo sa mga inspirasyon o mga eye-opening mga patulunan karong buntaga. And syempre, itong i-acknowledge ang ato mga kauban diri karon partner. Kung wala ning ato ang mga kauban diri, dili gini mahimong successful ang ato ang episode karon, atong episode 23 sa atong programa. Dagan salamat sa ato ang technical control kang Sir Gabriel Diwalay o ang ato ang atong ayang supervisor under sa supervision ni Engineer Teogenes Gayon and atong account and back staff karon si Ma'am Mixay Ihem, good morning si Ma'am, thank you kaayo and of course kang Ma'am and Dr. Salumintao good morning Ma'am, thank you kaayo and of course kang Ma'am Vivian and Sir Walter yes si Ma'am si Ma'am na Love Jubilin Lapates. Okay, so Jubilin day. Bisag naka-mask ka ila ko ana ba din ang katago. Thank you kaayo. Thank you kaayo Ma'am Jubilin. And of course ato ang social media research team kanina si Sir Ayan Nicosia. And of course ako ang conspirator for 20 ang amuang amuning kwan sandalan sa aming programa Ma'am Vivian. Thank you so much gapon karong morning. And of course sa ato ang atong project director kay Dr. Joy Emerson. Thank you kayo Ma'am Joy. And siguro partner namilit naman ka yes, buntaga no? Sa ngalan na lamang sa atong project leader Dr. Joy Emerson sa atong nga atong BPRI sa atong program leader si Dr. Oscar B. Cabanielas ang atong university president ug sa katibuk ang pwersa sa mga extensionist no sa university sa Bukidnon State University labi na ba katong miyembro sa pag-ambitay daw ang an extension team. Kami nagapasalamat mga higala sa inyong pag-uban sa mga karong buntaga. Hinaot nga mahimong mas mapuslanon o kahulugan no? Or mahulugan. makahulugan or meaningful ang atong episode. Thank you from the bottom of our hearts. Good morning, Bukidnon. Good morning, Philippines. Good morning. Bye-bye. See you next episode.